Kini atong latest weather update, January 7, 2022. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Occidental Mindoro, Palawan kasamang Kalayaan Islands, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-ulan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat tungod kini sa Easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko. Padayon ta mag-monitor sa tamag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Para sa kahintang sa hangin ug sa kadagatan ng tibuok Visayas, Palawan, Kalayaan Islands, makasinati ng kasarangan ngadto na sa kusog na hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Para sa atong mga dugang detalye, bisita ato mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.